Hi. What's Video na. up? Vlog ni vlog, vlog. What's up? Kapila na ninyo diri sa Kuan, High Ridge. Naihalukan te. Naihalukanan diri sa High Ridge. Na di ay adapit. Nasa ako. Ay. Sa nami karon sa High Ridge, Cagayan de Oro, lang. Cagayan pa ba ng High Ridge? Bukid lang. New York. Wala lang. Nani mi diri kay Sunday, Monday off na mo and dila mi lang gibuhaton. So, sa ganhian sa mga tao diri sa High Ridge kay ang ilang view tsada kay siya kay overlooking siya sa city lights sa Cagayan de Oro City and tsada pud ang ambience gid pud sa lugar, chill and lami pud ang food. I hope lami ang food diri kaya good. Mani ang ube ice cream shake. Sa best? Mani akong order. Mani akong order burger. Kasi tawag na High Ridge Burger. Kunya, ang alibik, yung order kay creamy carbonara. But kung creamy ba siya? Creamy best? Creamy! Wala. Buang. Kanya si Ann, ugma pala siya mukhaon. Diet. Katana na, nanay mo foodan. Murag imo na ni. Pa carbonara pod ka? Oo, nag-carbonara. Pareha ra din sila. Thanks. Tayo, tulad na sila po. Pesto. Pareha ra sila dagway lagi. So, since nana mong food, mga ako na mi. Hi. Good. Mga ako na mi. Hi. Kadyo trabaya sa dula kay siya nga nagdigid siya nga nakadugay ang pag-abot sa mga food so okay ra pod mga 15 to 20 minutes. Lamia kaya na gagawas ang lava o tanawa. Ato anak. Mani siya ang chocolate cake sa High Ridge. Pinahulog ang ice cream. Lami? Nani ang lami ni? Mani lang blueberry cheesecake. Blueberry cheesecake. Hi, time check kay 11:45. Uli na mi. Picture lang sa High Ridge. Bye-bye High Ridge. Salamat. Picture di sa likod.